og mga katinawan og nga niining mga pagpaambitay sa mga doktrina diha atong makita sa balaang kasulatan, ato unta gayud mismo madungog ang Dios nga mao ang kamatuoran. Maigsoon, hangyoon ko kamo nga kitang tanan magampo. So unahon nato ang mga Roman Katoliko, dayon akong hangyoon ang sa ato ang igsuon sa Seventh-day Adventist nga mao'y musunod nga muhimo sa ato ang opening prayer. Sa ngalan, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and these shall be created, and you will renew the face of the earth. Lord, by the light of the Holy Spirit, you have taught the hearts of your faithful. In the same Spirit, help us to relish what is right and always rejoice in your consolation. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Joseph, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So samtang nagpaabot ta sa to ang igsuon sa Seventh-day Adventist nga mohimo sa opening prayer. So among gidasig ang mga lumulupyo dinhi sa lungsod sa Madridihos nga mu-witness, maminaw nining atong friendly dialogue. Unya atong gihangyo ang tanan nga morespeto lang sa mga unsay ipadayag sa mga both sides.
Sayang, walang tayo nagkataon.
Pag-ibig sa buwan ng Katoliko. Pag-ibig. Ipaundang na silang pastor. Quezon, ipaundang na silang pastor na debate. Ano lang siguro para mura kuan lang son. Kabog yun ang ayong sa Cebu. Ano lang siguro? Hello. Sayang kayo ang opportunity bitaw na plastada na tanan pero ipa-cancel man silang pastor.
Kami, ready mo matubag. Muli lang, pastor, pakansin mo. Dimay mo. Then, cancel. Pakansin mo sila, pastor. Bawa nga. Lisod kayo. Hindi na madala. Cancel lagi. Cancel, Brad. Cancel. Ang ko trabaho ko. Wala yung sa Tag 12 hours ba na-hirme ako duty? sayang nga itong pag-arikon, kundi matuman. Depende sa nagahang magorning kuan. Oh, lagi ka buot lagi kay tarong mo ta kasabot ro Jiboy. Jiboy. Tarong mo ta kasabot dot. Kani ana mo kapila na kani confirm nga nananghid ka sa imong pastor. Sige ang kuan ang sipiat po. Kay salig ko. Nilipat ang si Brad Abner sa trabaho niya. Ako busy ko kay Kumpiyansa man ko kay. trabaho ko sa hospital 12 hours man ako duty na delete lang ko para nila. So akong gikasubo ang mga igsoon nato katong mga nangitas sa matuuran. So karong gabion na no, ihikawan kita sa panahon. No, kaya nato ang igsoon nga Seventh-day Adventist decline, no, iatras sila. So, to God be the glory. So, wala kayo kahadlukan. Bisan pinsa atong yung ipaambit ang kamatuoran. Kung wala man tayo ikahadlukan, no? Ang Diyos sa matuoran, ang Diyos di mamakan, wala. No, the Roman Catholic Church
magpabili nagbarog likon for 2,000 years na mga igsoon. Mana Pastor yung district diri. so karon kay wala may mahitabo nga inigsoon nga pambitay or friendly dialogue. Bro, si Bro Jiboy mo koy Mapadayon lang ta. No, ang ato ang mga si Bro Jiboy mo kunan no. ang ato ang mga tiga ang ato mga debatidor mupaambit na lang no sa ilang mga tima karong gabi na. So sa tanang mga nag-follow nato diha sa Facebook sa atong live streaming, so pasensya kayo ha. So video na lang aray ta. Sige dali palihog. So ato ang moderator si Brother Rodi Rakasa. Okay? So salamat kayo no pag anhi dinhi sa Madridihos gikan pa sa siyudad sa Sugbo. Unya si Brother Abner Malinaw, Espina Malinaw. Unya si Brad J. Carlo Madinas, no gikan sa siyudad sa Sugbo. Nianhi gyud no aron unta makig harong sa atong mga isog nga mga igsoon sa pagtuo ang mga Seventh-day Adventist. Pero late kayo mga igsoon, karon lang yun no during ta naghimo sa atong opening prayer. So ilahang pastor nga nianhi gayud no o nihangyo nagayo dispensa nga dili sila musukol niining atong gihimo nga paabitay. Okay, so akong tawagon una si Brother Abner Espina Malinaw. Mayang gabi sa tanan, subok kay pamalandungon na ang atong mga igsoong 70 Adventist ni atras sa mga debate. Subok kay pamalandungon, nakagasto na tag oras, nakagasto na tag financial, ingon man ang mga venue, pero subok kay pamalandungon na ang atong mga igsoong 70 Adventist sa aktual ni atras sila sa debate. Mga igsoon, ato na lang ni-discuss ang tema na wala na gayon. Diha sa Genesis chapter 1 verse 24 to 25, ang Ginoo niingon, mutungha ang tanang klasing mga mananap og nakita sa Ginoo na maayo ang iyang gibuhat og nalipay ang Ginoo. Klaro og tataw, in the beginning of the creation of God, all things is good. Ang tanan maayo. Busa kay maayo man, wala gihugaw na abog maayo na hugaw. Kaya nangatras ang mga Sa dagan sa panahon ng igsoon, kasi sayang lang mi diri. ang tanang mananap, tanang tanom gipakaon na sa Ginoo. Sukwahi sa panudlo sa mga 70 Adventist na baboy, bawal, kanang mga isda na wala himpis, dili pwede kanon. Mga sa dagan sa panahon, Na yun, sa pa siya naabot. klaro og tataw na ipakaon na ang Nato kapugo. tanang mananap. Diya sa kamaturan diya sa Genesis chapter 9 verse 3 to 4. Si Noe o ang iyang pamilya ni kaon sa tanang klase sa mananap. Ang gibawal nga kanon ang dugo. Nganong bawal man ang dugo kanon sa karaang testamento? Ang tubag naa sa Leviticus 17 verse 8 to 14. Tungod kay diya sa dugo anaa ang kinabuhi. O sa panahon sa Old Testament, ang dugo mao'y gamiton sa pagpapasasala sa katawan o mao'y gamiton sa paghalad. Mao na wala gyud gibawal from the during the creation hangtod sa time sa Genesis og gibawal nga panahon sa Levitical law. Ano mo ko sila? Kanusaman nitungha ang Levitical law during sa time ni Moses. Ana mabasa sa Leviticus chapter 11. Kaning Leviticus chapter 11 pinaka-paborito kaning teksto o bersikulo sa mga 70 Adventist. Tungod mabasa diya na ang Ginoo naghatag siyang sugo, pinaagi ni Aaron ug Moses o gihatag ngadto sa mga Israelita ang mga sugo na bawal kanon ang mga
baboy na yung mga listahan sa mga bawal kanon katong mga walay himbis. Mga na Megson, timan na to na kanang sugua intended only for the Jewish people, intended only for the Israelite, dili in tao na general law. Ang pangutana, ngano man gibawalan man sa Ginoo pagkaon ang mga Israelita. Ang tubag naa sa Deuteronomio 14 versikulo 2 ngadto sa 3. Tungod dili buot ang Ginoo na ang iyang balaang katawan makakaon og mga hugaw giisip na hugaw sa karaang testamento. Mao na during the Levitical law, ang mga Hudiyo, ang mga Israelita gibawalan gina sa Ginoo pagkaon og mga baboy, pagkaon og mga kinason, pagkaon og mga isda na wala himbis. Take note na kaning Levitical law mauni ang nag-ulang sa Gentiles o sa mga Israelita. Tungod aning Levitical law, kanunay magbangi ang mga Israelita o ang mga Gentiles or mga Hentil sa Binisaya. Mao na timan-an nato na kaning Levitical law exclusive only for the Jewish people. In fact, diya sa Deuteronomy 14, versikulo 21, ang Ginoo gid mismo ningon na ayaw ka mo pagkaon sa mga pagkaon na mahugaw, na mamatay siyang kaugalingon, pero pwede ninyo ibaligya o ipakaon sa mga langyaw. Sa ato ba, dili gid ay a general law ang pagkaon og mga mahugaw, kundi it is only an exclusive law. Klaro tataw. Mga sa dagan sa panahon, pag-abot sa Bagong Testamento, kaning Levitical law na nag-ulang sa Jewish people o sa Gentiles, giabulis na sa Ginoo, gibungkag na sa Ginoo. Asa mabasa? Naa sa Efeso chapter 2 verse 14 to 19. Gibungkag na ni Kristo. O kanang pagkabungkaga, gipamatuod na ni San Pablo. Matod pa ni San Pablo diya sa Colossus chapter 2 verse 16 to 17 na ang mga adlaw ipapahulay ang pagkaon nga gidili mga lantong lang sa umabot o ang katumanan mao si Kristo. Unya gipamatuod ni Kristo diya sa Marcos City 14 ngadto sa 19 na ang musulod sa baba sa tao dili makahugaw kay dili man buagi sa kasing-kasing kun dili buagi sa tiyan og mugula. Sa to pa ang pagkaon wa gyud kalambigitan in taon sa kahugawan sa kalag sa tao. Kay sa ako nang gingon musulod sa baba asod sa tiyan o mugula dili in taon na muagi sa kinilagman sa kasing-kasing sa tao. In fact, diya sa Lucas 10 versikulo 8 sa diyang gipadala ni Kristo yung mga apostoles, niingon si Kristo, kung muadto kamo sa lungsod, kaon kamo sa bisan unsa na idalit kaninyo. Kaon ipakaon. Nganong supakon man ato si Kristo, nasugo ba ng Kristo? Mula pa pati ng Kristo. Kanya, si San Pablo, niingon si San Pablo diya sa 1 Corinto 10 versikulo 5, makahimo kamo sa pagkaon sa bisan unsang karni na gibaligya sa merkado sa way pag-agad sa inyong konsensya. Take note sa gisulti ni San Pablo, bisan unsang karni na gibaligya sa merkado sa way pag-agad sa inyong konsensya. Ang pangutana, ang baboy karni dili. Kay kung mo deny ka sa kamaturan ng baboy dili karni, doklon ka sa Department of Health, doklon ka sa Bureau of Food and Drugs, og labaw ng doklon ka sa Google Dictionary. Usa na kakamaturan na digid na madinay na ang baboy usa ka karni. Og hayag pa sa utong tutok ang nasulat diha sa 1 Corinto 10 versikulo 5 na makahimo kita pagkaon sa bisan unsang karni na gibaligya sa merkado na walay pag-agad sa atong konsensya. Sulti ng San Pablo. Unya, giklaro pag yun na ni San Pablo diha sa Roma 14 versikulo 3, ayaw ninyo hukmi ang mukaon o tanon o ang mukaon o bisan unsa ang atong mga igsung Seventh Day Adventist. Grabe ka judgmental. Makakita lang katulik ko na mukha o baboy, ma-impirno mo, mabasa sa Isaias 66 versikulo 15 ngadto sa 19 17. Uy, gigamit nila ang Isaias 66 na kanang Isaias 66 versikulo 15 ngadto sa 17, that is from the Old Testament.
That is from the Levitical law. Wa tay labot ana. Ngano mag-apil-apil man ta sa butang law wa tay labot. O kung ato gibasahon ng Isaiah, ang contextual gid ng Isaiah 66, tablar ta ana. Kaya ang gipasa po diya, kinsa katong nagbalaan silang kagalingon o nikaon ng baboy, pagkasinutan, sila mga 70 Adventist, nagbalaan silang kagalingon, tabla ra. Klaro og tataw. Mga namengson, ang Biblia sa nagpamatuod sa Hebreanon 13 versikulo 9, ayaw itugot na musimang ka sa mga pagkamatarong tungod lang ni anang tulubanon sa pagkaon. Mao na, ang pagkaon wala in tao na kalambigitan sa kaluwasan sa tao basta di lang manubra. Kaya ang tanang sobra makadaot. Kaya moingon sila na makadaot kuno ang baboy, makadaot kuno ang kinason, makadaot kuno isda na wala himbis. Wag sure mo ang tanang butang na manubra makadaot gud. Sulay kaon nagagay saging. Hyperkalemia ka na. Higher potassium. Tanan na pagkaon na manubra makadaot gina sa lawas sa tao. Pero naay moderation di na makadaot. Murag wa gid nila analyzer ang dapita ba. Ang prinsipyo na ning mga ato igsoong 70 Adventist gitawag na siyang prinsipyong praktom. Broken principle. Laliman ka, dili sila mukaon og isda na wala himbis. Pero kung naihimbis ilang himbisan, asang logic? Kakuha sa punto. Mana wagin na maunang analisara. Mana megson, hayag pa sa utong tutok ang nasulat sa 1 Corinto 8, Roma 14 versikulo 17 na ang gingarian sa langit dili in taon pagkaon. Hayag pa sa tutok ang nasulat litra por litra gina na ang gingarian sa langit dili pagkaon kundi ang pagbuhat og matarong. Sa to pa ang makapalangit sa tao ang atong binuhatan dili ang kaon usa may kalambigitan sa kaon sa atong talag. Basta dili lang masobra sa kunang ingon okay ra na. Gawas lang kung i-abuse nimo. May example kay bawo ka ang buwad makadaot si mong lawas matagal na ka sikag ang buwad. Di na sa dabayo. Dali moderation. Una, ang Biblia nagpamatuod na ang kaluwasan sa tao wala in tao nagdepende sa pagkaon kundi ang pagbuhat og matarong. Mga megson, klaro og tataw kung nidayon pa nga itong mga igsoon naa na tayo gipangandam na mga supporting documents. In fact, ang ilaga ng pastor gani kaon ginagbaboy natin dokumento na. Mga megson, dila na to ipagawa sa mga dokumento. For the purpose of debate na lang to. Mga son, subok kay pamalantungon sa akong mga kaila, mga followers, ang atong mga igsong 70 Adventist na nalaw ni atras. Kompleto ng binyo, kompleto ng mga debaters. Pag abot nila, ni kalit lag atras, ni decline sila sa invitation. Mga na, bisag unsaon pagguba sa simbang Katoliko, this is the only church founded by Jesus Christ. 267 Pope, unbroken link of succession, and direct link to Christ. Walay laing reliyon sa tibuok kalibutan nga adunay kompleto sa lista sa mga pangulo gikan karon patras hangtod kang Kristo. Ang simbahang Katoliko ra covered by being standard, covered by world history, covered by Google, covered by all government accepted sa tanang media sa tibuok kalibutan. In fact, kung na mamatay na sa Papa, i-covered din na sa media. Kinsa ka na mupuli of throne of papasi. Ang ilang reliyon, pakutanon nimo, kinsay founder sa inyong reliyon, tagagulista sa inyong founder sa inyong simbahan, atong iatras, gikan karon hantod pa yung Kristo, matay, maghatag ba? Di ginaghatag, bisag papel na para puto sa buwad, di ginaghatag. Maunang kamaturan nagsoon, ang simbahang Katoliko ra, bisag unsaon pagtabang og atake, di gud maluka tungod kay kining simbahan na gisaaran ni Kristo diha sa Mateo 16:19 na bisan ang hadis sa kamatayon di gud makabuntog sing simbahan. Maayong gabi sa tanan. Daghan kayong salamat, Igsoon, Brother Abner. O ang sunod, diretso ta sa kaduha kay excited na kayo ang atong mga igsoon no sa pagpaminaw. So akong tawagon si Brad J. Carlo. Daghang salamat bro. Unya mangayo ko og
pasaylo no sa mga nag-atang nining amo ang friendly debate karong adlaw. Ulahi kayo nagpahibaw ang usa ka pastor dinhi nga dili madayon ang debate o harong sa kini among friendly debate mga kigsunan. Gibawalan ang ilahang membro sa pagharong namo. Subo kayo mga kigsunan nga gikan pa sa Cebu nya anhi dinhi bugat kayo ang bag kay pirti daghanang libro gida halos na mabali akong dinhi sa akong bukton no. Nakaingon ko mga kigsunan nga ang atong kaatbang mga kigsunan wa gyud nila ang kamatuoran. Kay kung naa pa nila ang kamatuoran, di gyud sila mahadlok mga kigsunan. Pakigatubang nato. Kay kamatuoran man kanang ilaha. So kay dili nagpasabot nga wa sila mo atbang og muharong nato, wa nila dayuna. Pasabot na agi sila gitaguan og dili gyud kamatuoran ang ilaha mga kigsunan. So karon mga igsuon, atong ipaambit kaninyo kung unsa ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Kay daghan manggod nga mga tinuhuan karon, tingaghan na nikabat na og kapin 45,000, no? 45,000 kapin ang mga sikta-sikta mga kigsunan, mga dili Katoliko. Unya kining mga tawhana mga kigsunan, Biblia ray puhunan. Biblia ra ang gida gisipit-sipitan. Unya nakailad pud sila og mga inosente kayong mga Katoliko mga kigsunan. Pero dili na ta mahibong mga kigsunan nga kining mga laing tinuhuan naa gyapon hangtod karon kay nga naman gitagna naman kuno sa balaang kasulatan nganong daghang mga laing tinuhuan karon tungod kay gihisgutan man guna sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ngadto sa 5 atong basahon mga kigsunan. Unsay atong mabasa dinhi? Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ag ayaw kamo palimbong ni bisang kinsa kay muanhi ang mga mini nga mga magtutudlo magdala sila sa akong ngalan. Og niingon si Jesus, ayaw kamo palimbong kanila. Sa ato pa mga kigsunan, dili na dita mahibong anong daghang kay mga laing tinuhuan karon. Kay tungod kay gitagna na diay sa balaang kasulatan ang atong Ginoong Hesukristo. Nag-ingon dinhi sa balaang kasulatan nga daghang mga mini nga mga magtutudlo nga muanhi. Unya kini mga tawhana magdasangan sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawan ang mga laing tinuhuan, magdasangan nga Kristo. Dako kay ngan nga Kristo sa ilahang simbahan. Mao nay katumanan sa gisgutan dinhi sa balaang kasulatan nga daghan kayong mga mini nga mga magtutudlo nga magdasangan sa atong Ginoo. Unya kining mga tawhana sawa pa ni magtukod og relihiyon, sawa pa ni magtukod sa ilahang pundok, diin man na sila gikan ra sa simbahang Katoliko sa una. Unya na mahawa, namiya sila sa pundok sa Katoliko og nagtukod sila ilang pundok mga kigsunan. Karon mga kigsunan, dili na sa ta mahibulong nganong namiya og namahawa sila sa ato ang simbahan. Kay gitagna na pud na sa balaang kasulatan. Matod pa ni San Juan, unang Juan kapitulo 2. Si San Juan mga kigsunan nag-ingon atong basahon ng balaang kasulatan. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18. Nag-ingon dinhi, mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginla na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Sa ato pa gipahimangnuan nata ni San Juan nga daghang mga kaaway ni Kristo nga muanhi sa kalibutan. Og ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga doon na gayud ang katapusan. So daghan kaayong mga kaaway ni Kristo nga naa sa atong palibot. Unya kining mga tawhana matud pa ni San Juan, kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Sa ato pa kining mga tawhana dili na sila sakop sa atong pundok. Busa namulag sila kanato kung tinuod pa nga ato sila nga mga kauban magpabilin unta sila kanato. Sa ato pa mga kigsunan kay namiya naman sila dili na sila kauban sa atong pundok.
Pangutana, kinsa maning mga kaaway ni Kristo nga gikan sila sa pundok ni Kristo na mahawa og nagtukod og ilahang sikta. Atong basahon ang Biblia. Kinsa maning mga tawhana? Atong basahon dinhi sa unang Tesalonika kapitulo 2. Ato ning basahon mga kigsunan. Kinsa ni? Ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 nagingon nini, sa dili pa mubalik si Kristo ang kalibutan sa mukon sa daghang mga but nga laing-laing relihiyon mga kaaway ni Kristo. Sa ato pa kinsa nining mga kaaway ni Kristo? Ang mga laing-laing relihiyon. Sila di ay mao'y gipasabot ni San Juan nga kining mga kaaway ni Kristo nga niya na karon. Unsay gingon dinhi? Sa dili pa mubalik si Kristo ang kalibutan sa mukon sa daghang mga but nga lain-laing reliyon mga kaaway ni Kristo. So dili ako'y nagsultian ni mga kigsunan, igo lang akong gibasa ang balaang kasulatan nga kini ning mga kaaway ni Kristo mao ning mga lain-laing relihiyon mga kigsunan. Ang pangutana mga kigsunan, unsaon nato pag-ila sa tinuod nga simbahan? Dali na kay nato mailhan mga kigsunan ang tinuod nga simbahan. Una, si Kristo gyud mo ay magtukod. Si Kristo gyud mo ay magtutukod sa simbahan. Kinahanglan si Kristo gyud mo ay magtukod. Kay kung atong basahon ang balaang kasulatan, San Mateo kapitulo 16, bersikulo 18-19. Dili malalis mabasa nato sa balaang kasulatan nga si Kristo nagtukod og usa ka simbahan, usa ra ka iglesia. San Mateo 16:18-19 niingon si Kristo, ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia o simbahan. Og bisan ang ganghaan sa kamatayon o Hades, way makabuntog sa iyang simbahan. Sa ato pa klaro og tataw nga kini diay si Kristo, kining Kristo nga gikan sa langit minaog sa yuta, nagtukod lamang siya og usa ra ka simbahan. Pero makapangutan nata nganong niabot naman ni kaping 45,000 ka mga lalaing tinuhuan? Nganong pirti namang daghana karong mga pundok-pundok, mga sikta karon nga usara man kasimbahan ang gitukod sa tong Ginoo, sumala sa San Mateo 16:18-19. Mao ni mga kigsunan, unang ilhanan sa tinuod nga simbahan, kinahanglan si Kristo ang magtukod. Ikaduha, kinahanglan didto ni matukod sa Jerusalem. Kay diin man di ay si Kristo nagtukod sa iyang iglesia. Diin man di matukod ni Kristo ang iyang simbahan. Didto sa Jerusalem matukod. Unsang tuiga natukod ang iyang simbahan? Tuig 33 AD. O ang ikaupat, kinahanglan ang unang leader sa simbahan, kinahanglan si San Pedro. Kay si San Pedro man mo gihatagan sa yawi sa gingarian sa langit. Kay sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan, doon na may siya gitahasan nga maoy mangulo og mulider sa iyang simbahan, mao si San Pedro. Mao nay rason nga nung gihatagan San Pedro sa yawi sa gingarian sa langit, kay siya ay pinakaunang leader. Karon, makapasar ba kaha ang mga laing tinuhuan ani? Dili makapasar ang mga laing tinuhuan. Kay ang mga dili Katoliko mga kigsunan natukod ang ilahang pundok 1517, 1872, 1914, 1863 natukod ang ilang mga pundok. Bag-o ra kayong misulpot, bag-o rang niabot ang ilahang pundok. Pero ang simbahan Katoliko diin man din nagsugod. Atong basahon. Ato ning basahon mga kigsunan kining ato ang referensya. Pero naghahanap tag referensya mga kigsunan. Unang ilahanan sa tinuod nga simbahan, kinahanglan si Kristo mo'y nagtukod. Pangutana, kinsa kahay nagtukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? San Mateo 16:8, si Kristo ang nagtukod simbahan. Og unsa ni nga simbahan, kay daghan ba yung mga tinuoan nga niangkon ani? Niya, atong basahon ang International Encyclopedia Volume 20 page 520. Usbon ko pagdiktar International Encyclopedia Volume 20 page 520. Unsay gingon dinhi? Mga libro niha, mga kasaysayan gipanggamit ni mga edukado nga tao. Kung naa mo ani nga libro, basahan ninyo. Matod pa dinhi, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. So klaro og tataw mga kigsunan, usa pa lang gani ka referensya. Gipamatud-an na
nga kana ding simbahan nga gitukod sa San Mateo 16, 18, 19 way lain ang makapasar ni ana mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gipamatud-an sa Biblia o mismo sa mga dagkong referensya. The Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. So nakapasar ang simbahang Katoliko mga kigsuonan. Unya do na pay lain mga kigsuonan. Ni apay lain unsay giingon dinhi sa World Almanac and the Book of Acts 1999 edition page 688. Sa World Almanac and the Book of Acts 1999 edition page 688. The Catholic Church was founded by Jesus Christ who named Peter the first vicar. So klaro kay mga kigsunan ang World Almanac and the Book of Acts nagpamatuod nga ang Katolikong simbahan tinukod sa atong Ginoong Hesukristo ug ang unang leader sa simbahang Katoliko mao si Apostol Pedro mga kigsunan. So klaro kayo nga ang simbahang Katoliko natukod dito sa Jerusalem ug kinsay gatukod mao si Jesus Christ. So dili makapasar ang mga laing tinuhuan nganli ko unsay tinuhuan nganli ko unsay mga tinuhuan karon nga natukod dawa sa simbahang Katoliko kay tug-anan ta mo kinsay mga founder ni ana og diin na matukod kay doon natay referensya na doon na pay lain mga kaigsunan. The New Book of Knowledge Encyclopedia page 287 unsay gingon diri the Roman Catholic Church started it history in Jerusalem 2,000 years ago. Sa ato pa ang simbahang Romano Katoliko diin nagsugod ang simbahang Romano Katoliko unsay gingon diri the Roman Catholic Church started it history in Jerusalem 2,000 years ago na. Sa ato pa ang Romano Katoliko nga simbahan nagsugod ang iyang kasaysayan diin nagsugod ang Romano Katoliko dito sa Jerusalem 2,000 na katuig. Imagino ninyo pila na katuig ang simbahang Katoliko nag-exist, pila na katuig ang simbahang Katoliko milusad nga wa gyud pagkabugto tuig 2,000 kapila katuig mga kigsunan. Sa ato pa kung ato ning tiwasog basa giingon dinhi 2,000 years ago as the original disciple of Christ gathered in the upper room waiting for the Holy Spirit to come. The day which the Holy Ghost came is the birthday of the Catholic Church. Sa ato pa kadto din nagtigom sa Jerusalem hinumdo mo sa adlaw sa Pentecostes nga dunay nagtigom dito. Naa dito sa mamamiri, naa dito mga apostoles, 120 ka mga tao nga naa dito sa upper room dito sa babaw sa Jerusalem. Nga samtang nagpaabot sila sa pagkunsad sa Espiritu Santo, matud pa sa The New Book Encyclopedia, dito nagsugod ang simbahang Katoliko dito sa babaw sa Jerusalem, dito sa upper room, dito nagsugod ang simbahang Katoliko. Sa ato pa mga kigsunan, kita ang simbahan gyud nga gitukod sa atong Ginoo gipamatud-an sa balaang kasulatan og sa mga dagkong referensya mga kigsunan. Di na malalis mao na mga kigsunan nga kanang mga laing tinuhuan mga kigsunan nga naa sa kanang wala sa tinuod nga simbahan sayang lang kaayo, sayang kay sila. Mao na nga ato silang dapiton nga magpabilin ay kanang mubalik in taon sila sa matuod nga simbahan kay kanang ilang pundok dili man si Kristo'y gatukod ana usbon ko usara ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoo maura ang Roman Catholic Church. Mao na mga kigsunan hinaot na masabtan ninyo mga kigsunan. Una si Kristo'y gatukod nakapasar bang Katoliko nakapasar. Unya kinahanglan dito matukod sa Jerusalem nakapasar bang Katoliko nakapasar ni ana kay dito man ini magsugod ang kasaysayan ang kasaysayan sa Katoliko nga simbahan dito gasugod sa Jerusalem. Unya ang Santo Iga 33 AD nagsugod. Unya kinsay unang Santo Papa o kinsay pinakaunang leader sa simbahang Katoliko San Pedro. Nakapasar ang Romano Katoliko ni ana. Sa ato pa kanang simbahan nga gitukod ni Kristo sa San Mateo 16, 18, 19 ang Roman Catholic Church. Kanang mga laing tinuhuan dili si Kristo'y gatukod.
Diin natukod ng ilang simbahan. Wa matukod sa Jerusalem, dito natukod sa Amerika. Ang uban naaras Maynila kasugod. Di ba? So unsang tuiga natukod ilang pundok, dunay 1914, dunay 1863, dunay 1872. Dili 33 AD natukod ilang simbahan. O niya, Kinsey founder. O doon ay founder nila. Doon ay Martin Luther, doon ay Ellen G. White, o doon ay Felix Manalo. Dili si Jesus Christ ang gatukod. So klaro og tataw nga di gyud ta angay nga magpalimbong o di gyud ta angay nga musunod anak nila. Ari gyud ta sa tinuod nga simbahan. Kay one ay laing simbahan gitukos Ginoo maora ang Romano Katoliko. Naara ninyo og inyo ning dawaton og dili basta kami igo rami mo pasabot kung unsa ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan. Daghang kayong salamat, Brad J. Carlo. So atong hatagan og hamubong oras ang ato ang moderator, ato siyang hatagan nini aron mo komentaryo. Mayong gabi tanang lungsod sa Madidihos. Para nako ni ani jud ko diri aron mag-moderate. Dako mi gasto pero okay na lang kay unsaon man nitalaw man ang Seventh-day Adventist. Wa tay mahimuan na kay unsa mag-moderate na to kung na may taon munda ka naman. Mao na makaigsunan alang nako sa ako lang ni nakala karon pa ko nakaan na ka moderator o italaw kainundong ko wadyo ka moderate ngadto sa Cebu City wadyo na may tabo nga mutalaw ang si SDA iso kay puno nila sa Matidiwos karon pa ko nakadungog pastor nila nga ni balibad nga away na ba kayong balibad basta paita ni debate ha mo na tagalan lang salamat muli na lang ko sa mua tagang salamat. First na moderator, first na council. Daghang kayong salamat no og sa mihago gyud na miari nga miapil. So daghang kayong salamat nya. Maghimo na ta sa ato ang closing prayer. Palihog atong hinumduman gyud kanunay nga nakita sa balaang presensya sa Dios. Muni atong ampuon or kantahon ang amahan namo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Og dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Maria Immaculada Concepcion, iampo mo kami. Señor San Jose, Iyan po. San Miguel Arcangel, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Picture taking ta. Sa mga picture taking. Ako na ni-finish. Okay mga kigsunan, so pasensya kayo sa mga followers nako labi na sa nagsuporta sa among debate. Laugaw kay mga kigsunan kay wala gyud mo
nitambong sila pero gibadlong sa pastor mga kaigsunan. Ang pastor ni hango nga dili gyud madayon. Pasensya kayo ang kastano. Pasensya kayo mga kaigsunan. So sa mga nagatang sa maong friendly debate. So ang pastor mga kaigsunan ni anhi gyud. Makita man gyud is video, ma-view man gyud ninyo balik. So sayang kayo mga kaigsunan, daghan na ba tayo daghan na ba tayo nagatang. Si G-Boy, si Ronald, Nanalaw. Alaw gyud. Picture sa tamang isang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang nasa ni Ihigda niya, higda para kuan lapad katong usa. 1, 2, 3. Ya katong usa higda pod. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, salamat. Pakpak. Lawgaw kay mga kaigsunan. Nakaandam pa taon niri ang sound system. Tanawa mga kaigsunan. Ha? Way mga klaro ning mga 70 Adventist diri oh. Ang ilang pastor ni anhi gyud. Ni hangyo lubo gyud, ni hangyo gyud namo nga di gyud dayon nun. Kay tanawa mga kaigsunan. Na? Di lalim. Dili lalim. Nag-andami oh. Nag-andami. Please i-upload din ninyo. Nag-andami sa mga sound system. Nag-andami. Nawa mga kaigsunan. No? Kita gyud nato mga kaigsunan ni atras. Mo na mga kaigsunan. Oh? Na si Brad Rudy mga kaigsunan mo atong moderator. Wa di bias pero pangutan ang mga kaigsunan. Si Brad Rudy ni atras gyud ang pastor mga kaigsunan. Atras. Ni badlong gani ang pastor nga dili gyud di gyud madayon ang debate. Amen. God bless. Sinsya ka mga kaigsunan.